Dili tanang tao nga nakita nimong nagpahiyom, nagkatawa, nagngisi, nga malipayon. Luyon ining mga katawa, adunay tao nga litipig niya sa iyang sulod sa iyang kasing-kasing ang mga kasakit, kaguol, kahasol. Adunay mga tao nga inaana. Pero dili maayo nga imong tipigan ang imong mga problema, mga kaguol, kasakit sulod sa imong kasing-kasing. Kay ngano maghatag na nimo og depression, mas stress ra ka ni ana. Pangitag tao nga kasaligan nga sultian sa imong mga problema. Kung wala gyud tawo nga kasaligan kay maritison ka, mahadlok kang imarites, walay tawo nga imuhang kasaligan nga kasyaran sa imong problema, adunay Dios, adunay Ginoo, na ang Ginoo anda maminaw, anda mo tabang, anda mo comfort, dili bungol siya, kasaligan siya. Dili lang siya maminaw, kundi andam siya nga motabang kung sa atong problema, kung sa mga problema nga atong gipas-an gagibug-atan ta, kita niya pasagdan. Thanks for watching.